O, na imong motor, boss? Hindi man na, mao ka, mao, tana, matnindot tumagawa, kat kayo na. Hindi ni mao day. Mao, tana. Kinsa jud ka nino? Kinsa ka nang motor bay? Wa nga tong vulcanizer oy. Karnaper gyud pud to bay. Rapper di siguro to bay. Sa jud nagdala ato ba? Unsa ang padra bay? Papa tag unit ron. Dali kay kwarta ng mga matag motor. Dali kay kwarta na eh. Kay kontra mamakal ta. Bang. Tingnan may kwarta na. Dali kay kwarta ning motor. Mangulat ron nimo agi diri. Dili ta mga motor ng mga kagang katong mga bag-o. Ito mga mahalon, mga reader, sniper, ano mga anak ba? Uma eh. Katulo kay reader to. Kana oh, ba jud palibak ko lagi reader oh. Sus, isa ka tuig pang readera ba? Kasi na ron ba? Lagi na ikaon, kay gutom na. Sulod, sulod sila balay. Sulod sila balay. Padiya, padiya. Tuh, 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 tara. Eh, di ba yo? Pertubo. Hindi na, uy. Turta kayo maalon. Lili, lili. Asa ang rato? Uy! Ay, ay, ay. Yung butang ina ano, eh, naka-full arm ba, naka super clutch. Ang ira, gid motora, ay lami kini ba? Huko ni ay nga reader ba? Ah. Uy! Ay! Ang tani nga! Masakit taliya! Nindot kung kayo, bigas ka ba? Oh! Dala na lang, hinit! Dala na Hindi lang! pa lang, halin man ni 150 na. Wala nang lungdan, ma. Takpan ta ba kay hugay kay ka? Kaya nga, di. Ibili na lang hilmitan ay. Uy, pulos na. Halin ba ni 150 ba? Ini na, ini na. Hindi kayo? Dali diya, kay magawas ng tagiyaron. Hindi na ay. Ay, ayun. Ilak lang. Kuya, nagtrabaho ka ni Ray. Stop, ginita. Gut, maningan eh. Love scars, takot na akong masugatan. Mga dating luha ko ay napuna. Kuya, eh. Wala, wala sa kot eh. Ay, nita, nagid kayo, oy. May mga tirada, diri ha. Gilingkod ko, diri. Mabuhay ko, diri. Enjoy ini to mga pod. Ay, sa, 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 sa. Rat na ini. Ay! Isita daw. Awa, oh, humo kayo. Lati rin, no? Rat na yun. Tabulkit sa nato na eh. Ket. Oh, Sakto, na vulcanizing, oh. Tara, tara. Boss, ikaw, vulcanizer diri, boss. Pabulkit ni boss, may plat ng motor, boss. Ha? Bulkit? Yati kalit mo ka pabulkita yan eh ba mga lakalay raman ko. Ibili lang sa natong motor diri. Eh, para ba si bugawas nung tag-iya ba? Siya mapasangin lang. oh sige, ano lang. Balik ko na to niya. Dili siya. Ah, sige boss, bulkito na ko na boss. Ah, sige, boss, pero ibili na lang mo ni boss Oh, kay sige sige. Ako rin bahala na boss. tuwan ka dali ba? Balik Ha? kami, boss. Balik bahala Ay, ni boss. boss. Ah, manapit ang buslotan eh. Dara, boss, oh. Oh, murag dugay-dugay na ginawa na bulkit boss ba. Lagi. Ah, sige, ako rin bahala na boss. Yeah, boss. Ikaw na, boss. Ah, sige sige. Ako Ayaw rin na bahala. mo na eh. Oh, ako rin bahala ni boss. Ito kay kuan eh, kay mo ni kong trabaho. Ah, sige, sige, sige. Balik mo na yun. Palka. Ano naman doon? Sir, taunahan. Kay kumugawas ng tag-iya ron. Sa'yo pa sa hinla na. Impas gina sir. Hindi na ito nabalikon. Ah, hindutan yung puro oy, napay ribon-ribon no. Halo ni ba? Ati Starbolt oh. Ah, ninduga ni. Dito sa ko lang. Paham na po. Ay, ball trick. Kaon. Kaon, paggamit ba? Eh, pag-anim, siguro rin kayo, marang nakita nang sa Facebook. Ah, buslot ano? Ano buslot? Pakta. Trabaho nga to ba? Ah, bahala ang motora na eh. Buslot, motora na eh. Ngayon ingon ng buslot, kadri ah. Di ba dapat higid mo lang buslot ano eh? Wapo ra ba kini motora na? Saan kang pag-iya idugay magbalik? Buslot din ni motora biyaw. Huwag ako lalin sa bakal ron. O ato na lang siguro na kuno bay. Dito susi diri oh. Tumandar pa yun. Wato na lang ako ni. Talo na ako ni. Kuma na pagkatong bukit ron. Wala sa motor bay. No? Balik ko na to. Wala ba kato nasakpan dong tato? Sige nasakpan sa motor ba? May ilan na ano? Wala na to ron. Tara tara doon ta. Na! Na! Upang na! Wala lagi bay! Wala lagi diri oh. Kasi paminaw ni mo to, sakpan to or isa to tuwa karnapir po siguro to no. Basi karnaper mo to bay. Wara, uy. Abi kung mag-vulcanizer to. Iba sige sakpara po na tuon to. Lagi. Tara daw, tara daw. Ah! Busog na dyan! Paul, nabusog akong dito. Ah! Asa kong motor ba eh? Ayaw asa, ay asa na akong motor niya ba? Nilman rabe ko to. Si Beto ako ah, kinsa man gawa to lang utang nila. Tabang yung tagya meron ba? Lo! Usa man sa bay, nakilak man nga bay oh. Sa mana? So, uy, nakilak oh. Lah, sipa-sipa. Mura magibulagan uyab mura na. Bulagan nila ba? Uy, ya, tawahan na oy. Wala sa problema niya, tutuon ta. Ano ta? Unsa mga boss? Boss, nawala akong motor ba? Nilman rabe ko to. Motor? Tuon bay. Unsa to motor? Wala po ko kabalo, kay nilman rabe to nga motor. Ana lang kay wala kabalo. Ito ana. Ay motor dito sa kuano. Ato dito no, giparking dito. Ay motor giparking dito. Tindo gida, tindo sa da. Aga man pa. Ay motor giparking dito among dalon basig kaila ka to ba? Sige muha to. Ngayon na, padala na dire be. Kung kailan ba Mao jud ka to no. Mao siguro to. Wala man sa kaila ug sa motor no. Ato ang kuan, basig makaila siya. Ano, pamilyar man makato nimo, pamilyar nimo. Oh, wala na to sa motor no. Pero wala ka kabalo sa pangalan tong motor ah. Wala po. Ana lang Kabalo. lagi. Eh, balik ko na mo. Ano ko na mo? Halo na mo dire. Ah, paabot ako dire. Sige, sige, sige. Ay, mao na to eh. Laban yung mama nga na po. Pagkudri ba yun? Magulo. Ay, biskit kato maning pilot ang tagian eh. Sa pilot. Pilot lubigon. Hindi, eh. Ayun na, ayun na. Gago malabayan tag gubi ana. Motor to. Siguro niya Oh, motor bay. gini ang motor okay, gani ha na diri ni. Kasi di balhin ra ba? Sige, balin na kanilitan siguro dito. Tapos, yan ako pakita siya ta. Kit punta to. No, pugilo, ibrik, skip. Ibrik, ibrik. Ati. Ito, mano, manggaman mo. Mo na imong motor, boss. Hindi mo na, mao, kamao, tana, matnindot, tumagawa, kat kayo na. Ini ni mao day. Kamao, tana. Oh, ni parking dito. Sabi na mo gimuha ni. Yun na naman. Motor ni. Sa ni motor ni? Umot ninyo, ato nyo lagi kuha. Ito man ako ganihan man dito. Ini ni mao ni day. Kapaan mo tagyana do. Pugi ani. Okay, ne? Wala na, hindi na mao, wala mo na. Kinsa jud ka ni no? Sa kanin motor bay. Wa nga tong vulcanizer oy. Karnaper gyud pud to bay. Rapper di siguro to bay. Sa nagdala to ba? Wa nga eh. Ay, buti ka kwarta ni. Kanina lang tara mo. Sa pa na itong New Orleans ni. May na natin ba ni Garillo ba? Ano lang no? Kanina lang. Ano lang siguro kuturahon. May tagiyan eh. Iyan eh, dawa talaga yung mga New Orleans sa kahon eh. Dito! Ay! May tagiya ba? Dali, dali! Uy! Aba ka! Pamilyar di ba? Kaila ko ani bay. Mao na yung nagtira sa mga motor bay. Ako, malitura oh. Ay, dili na mao. Kuha na eh. Arthur! Tangkap! Ano ni? Kuha na eh. Ako, mali boss! Oh, Ay, di mao. boss, korporan ta. Boss, Ani boss. Ako, pumili sa motor, boss ba? Kanina boss ba? Palit New Orleans ba? Gibian-bian ninyo. Dili lang muandar, boss. Tulak lang may boss. Tara, tuwa na lang ay tulak. Tulak lang ni boss, eh. Makalakaw na ka, boss.